Pero mangulong og lighter. Bisag lighter, di mo kapalit. Para lighter, di ka pa. Ay dili kay sa ingon na dili ko magpahulam. Ang ako lang, pagbaton pud mo kaulaw. Di kay kami lang pirmi inyong saligan. Sige lang magbalik-balik. Nara. Nanong balik naman po ka? Mga na pagbugas. Diin ka man intahon kita og bugas na pangayuonon. Napalitunon man gyud na. Pagkaba biya nang magdinaw ta pre. Kay kung di ta kay balo maghatag, di pud hatag grasya. Pagaba di ay na. Kuan di amay bugas dire. Kumuha na na. Apili nilang pud og tubig. Unsa man mo di mo kabalo mag-alog? Kabalo gilang way agas ang gripo karon. Kaldero. Basig wala mo'y kaldero. Dadan na lang itanan. Dadan na tanan.